Oh, di ba? Very supportive pamangkin. Oh. Hey guys. Lupig ang mga dag ko. May paning si kasi kay agti kay mo hi guys. Oh. Guys. Sing nag-ungot ang lollipop sa baba. Ay guys, gihapon. Ha? Ambot kung kuan. Ay mao ni diri akin gipilo-pilo. So guys, pila ni kabuk ni? 1, 2, 3. So tulo ka sa ako, anong dalhan ron? Ngahoy mi kay. This is our life. So, wala na kaming kahoy guys. Cute. Ang cute naman guys. So man yung sandang among dalhon. Tungkol. Guys, are you ready with me? Ready na ba kayo? Ang tanong, ready na ba ako? Kung ready na kayo? O ikaw, good? Ikaw ba nga nagtanong? Ready na ba ka? Ikaw, ready na ka? Kung ready na ka, ako di ubanta, mga hita. Dakuan nas kong bugas, uy. Dakuan na kayo. Ha? Mo ba nang duha? Wala ba nanipir ning isa, oh? Tanawa ang pahiyom sa isa, oh. Aperting ni hinduta kaayo kay makauban og sapa. Wala manipir, oh. Siya short, oh. Sobrang excited. Wala na nanipir siyang short. Namigog kayang pahiyom kay makauban man. For the first time, makauban siya. Kay si GM naman ang ginauban permanente. Kauban na si Renzo Kapil. Nakilak, cute niya mauban. Nag-success yung hilak-hilak, guys. Kaya nakauban. Tanawa, tanawa. Tanawa, perting lipaya. Oy, ang isa pod. Gusto pod mauban. Ang isa pod, gusto pod mauban. Tanawa. Ang babaji nga gamay. Gusto pod mauban, guys. Mauban ba bisa katupis? Murag asa mga to nga mga hoy rami. Dili magpapadlong ha. Dili magpapadlong. Kaya na nagi ma-uli. So isa mi ka pamilya mga hoy ron. Isa ka pamilya ni mga hoy ron guys. Apil ang mga gagmay bata. Inani naka-crisis ang Ukraine. Ang Russia. Mana amin sa ako ra. Ayo lagi kay tayo. Ah, tanawa, mo ba na sa pangabigo tanan? Bye dun sa ima. Ngala na ko. Kainin pa. Ito lang nga tamang ha. Maligo ta dito ang sabat dito na. Oh, maligo tag hapit. Maligo ta. Sa mo man ilang ganahan kay og mga hoy mi dito, ang maligo mo pod dayon diretso. Ngisi na ay. Oh, aptik pod kayo. Ngisi ng isa. Aptik pod kay mga uban kay ligo lagi ini kuman. Lima kay bulkano dito. Bye-bye kasi. Bye-bye. Asa pa doon. Bye-bye. Kasi, bye-bye. Sayon! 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 Excited ang murag naog sapa. Dire ba sig. Ang murag naog kaligog sapa, excited. Bukod mag-echo, nagdandagan ma. Nagdandagan ma. Guys, hundang guys. Oh. May magbinuang da. Matigbasan yun ako. May magbinuang. Pag na yung magbinuang, matigbasan na ito. Hindi, kay ligo di ay. Rigit na di ka di. Guys. Ligo. Tanawang isa. Hangin. Ang baguhan lang. Ang baguhan nga nauban. Tanawa, excited kayo. Baguan sa Ukraine. Philippines food me guys no. Ansa, ansa? Philippines. Philippines day daw mi guys. Dili Ukraine. Philippines ha, correct daw. Nang correction siya. Philippines daw, dili Ukraine. May tama bod, tama.
Pilipinas bitulig diri. Tama gani. Manila, Pilipinas ya. And you're Naagani right. ako harakit dari sa Philippines. Gipalit ni Duterte. Oh, ni Dakunyo. Nuclear. Ano ka na vlog na? Hala ka na, gilo. Guys, lapok diri. Ay, vlog na. Ay. Rudil. Sana all mga hay. Tanawa. Bagsak. Uy, bagsak. Bagsak man ka sa pilis. Hapit na slide. Bagsak. Uy. Wa. Ayo, ano? Ayo. Tuwa ka man din. Dire na tahoy. Ayo. Hallelujah. Dito. Agoy ni mo uban. Dito na diha. Agoy. Pala mo dayon. uban. Tanawa ra gyud mo uban niya dili na mulakaw. Dangog ka. Uban niya magduha-duhag lakaw naon sa man eh. Bagsak na sa mga. Da, bagsak. What's happened? Naugo yung kalo. What's up madlaw people? Kamera. Wala si mama ha. Kamera. Tapulan man ning bataanan niyo. Tanawa ra gud tapulan kaayo. Dili law. Dili na ta. Dili law. Excited mo gani mga uban sila kay mga ligo mo gani diretso. Natanawa okay ning isa oo. Sa sapa, dili ra gud sa sapa. Dili, Ems. Dati na El, mangka, basin ko na ibildo. Basin na ibildo. Wala, lawom na lagi ni Dari ah. Ang lawom na ang Dari, ani balhin na po Dari ang lawom. Wala, mabasa din karis. Eh, Daris. Wala. Di ba niya uban ka? Ay, kadlok. Kailan ka na mga action. Dali na. Talawan. Gusto mo uban? Anya, kalma, hadlak mo tabok. Nabasa akong kalo. Ah, di ba, mama na imong gusto mo uban ka. Di. Ang tagaw, perting lipaya, nakagawas. Dali ra. Pilipinas. Check. Lakal na mo. Ano mo? Nalagiti eh. Dali rin, kita on na tabak rin. Abir tayo mo cari Kita on. na anod. Uba, bitbita imong chinilas kay basing maanod. Uy, dito daw. Kusog kayo ang kuan sa tubig o ang current sa tubig. Please. Hawiri imong sapatos ha, hawiri. Ah, sige, kuan na. Hindi lang. Basta hawid lang. Ayaw pagbuhi imong talo ha. Sige, uban-uban, bitaw ka. Uban-uban, bitaw ikaw. I can do it. Naka-English pa si Renz, I can do it daw. I can do it, kaya nakatabok man siya. Pero gawiran, lagi ka. Anong tagi? Maligo dari oy. Gilamiran dito. Maligo ka ambak dia. Gilamian. Pagay kaligo, ningon na gilamian siya maligo dari. Na. Look. Diba ko? Dari ano na tagi? Gilamian daw siya maligo dari ah. Ali diri uy. Lukot kaya nagpula. Ah, matay ni mga hoy. Wala po na ikaw gukuron. Hala, dagay kabaw ra ba dari ah. Oh. Ay. There's another Carabao. And manta mga hoy ini dapit. Ha? Na dito ah? Wala na. Nakadira siguro eh. Ta. We testing it. Pag wala, edi we balik-balik it. Wala naman dari ah. Padayon gyapon ta. Dito na lang ta sa atong gatuan.
Dali na lang tayo, balik ta. Oh, balik na ta. Nakita na. Napuka kay diri aoy mag-ulan. Natamag diri malubong. Matagi dari Oh, ano na may init? Gipakalo, ang kalo, gibuhat, gitanggal ang kalo. Hi guys! We're here. Ang problema, wala na kay kahoy. Makakuha ba kami kahoy ini ron? Ano to, kahoy? O na, o, dako, o. This is it. Kini nga mga color nga kahoy guys, muni sigaon kaayo. Kini kung dili palata ang ilalong. Basta mga itumon nga klase bitaw ito. Uy, dara oh. Kaya ito diri sa upuan. Diri sa upuan. Huwag natin makita ang diri Uy, ayo pag ana diha kay basin ni halas diha ka rin. Guys, lapis sa pa diri yung ganun. Say atong sapa nga dako dito Napo diri ganun. Kiyat ha, wala ba mo giuban diri para magkiyat mo, bantay mo. Sigaon ka ni? Steve, sigaon? Sigaon kaya ito? Or hindi? Yungot man. Aray ko. Aray. Aray. Aray ko. Awang duha. Naghuna-huna na sa ligoonon. Ganito siya. Nakalimot ko sa pangalan ini ba? Muna ang magulay. Kana ba? Hala. Kini ba? No. Pero katuning magulay ba? Kaso lang, bata pa man kay ko ini sa una. Panahon na mo sa bukid dito ako na oh. Dagan ba siya oh. Pajud ako kayo. I will show you. Na guys oh. Bako siya. Pero ay dunggan-dunggan na, murag dunggan siya tan-aon oh. Na wala siya dunggan oh.
Pero di ko sure kung mabadyo niya ang dunggan-dunggan. Basta makaon na siya. Ang katong nainana sa una sa kong nadumduman. Pero I don't know kung maaban ni siya good ang makaon. Basta dunggan-dunggan siya purma. Nalingaw ang duha. Itong tanaw. Nagunsa mo, JM? Nagunsa mo? Taal. Ginumig bulkang taal. Ha? Vulkano. Unsa na? Vulkano? Oh, bulkang taal. Vulkano. Vulkano daw, vulkano. Nagimo mig taal. Imo Renz? Vulkano pod man eh. Priya kan kuya. Pares dai mo? Ano kanang anaon vulkano. Unsa kanang? Vulkano ba anaon basta maduol ang tao mapaso. Matay ang tao. Basta maduol daw ang tao mapasok. Kamala po siya nga ang vulkan init. Init man gid kay na kay laba biyaan na sa sulod. Oh, chor, naka-points po. Init lagi daw guys, kay laba daw ang sulod. Laba ba yan na iniglinog. According to Justin Morente. kuan maguyog-uyog din ang balay. Oh, shit. Guys, muli na mi karon. Ako sa ning itabok ning duha. Duha ka binuhat. Ako'y hawid nimo. Dara mo sa ibabaw pagkulat ha. Dara mo pagkulat, Jen. Ayaw na mo gnaog ha, dihara mo ha. Dagom na kaayo guys, mura kaulan no na pod. Excited na ko. Alisa ba? Maligo. Ay paminaw sa. Unsa imong napil Renz nga nakauban makadali karon? Excited ko basta makauban ko. Kay Bub, bub, bub. ano naman? Ano excited man ka? May tao, oh. May tao. Sa panganong excited man ka? Ha? Ha? Tubagsa. Tubagsa dali dool dali oh. Excited ko kay maligo diri. Excited na siya makauban diri kay maligo dai. So, bot pa sa bot. Na excited na ka kay makaligo ka diri ah. No. Ligo. Ligo ra dayang ka-excited ran diri ah guys. Wag, sog. Woo! Woo! Kanindot. Woo! Kanindot diri ko sito. Lam kay diri ah guys, taga tuhod. O dili taga tuhod, taga diri ra gyud oh. Taga diri ra gyud sa TL oh. Taga diri ra tumo sa kalawg. Oh! Rika! Sarap bugnaw. Gikan sa init ganina dito sa ibabaw pag pangahoy namo. Kaya mapabugnaw-bugnaw na pod ta guys. Wow! Survival mode! Survival mode! Survival mode pa dire! Survival mode! Survival mode! Ulan. Ha? Ulan. Ano daw? Ha? Umilabot ah! Lubog mo ganda daan. Nani nang dito? Ulan. Kailangan kayo dari. Disco Ayan, mangulit. ay, hawid ha. Pahamog-hamog ko ng panggulag. Di makahawid ay. Tama yung chinelas. Yung chinelas. Hawirin, sanila ko rin. Ay, isa. Isa. Magpusa ko dila. Kay. Dan.
Makan sama kada. Pastilan, gitanggal lang chinilas ni ato pag yun sa taplin. Sana. Dali, dali ka hawid im. Dali, ikaw. Hawid. Hawid. Dali, ikaw hawid. Dali na. Di lang ikaw mahawid. Dali, manog ka ha. Dali. Lagi ko. Hawid im. Hawid im. Oh, shit. Go. Di ko. Shit. Ha? Ilang di ko. Ilang galing. Uy, hugaw na diha ah. Ang tahanan na maligo mas hugaw. Ang mga taga og sapa nakaligo na. Kadawat ka 1 million. Dito, uli na may guna. Okay. Uy. Ulit. Ay, okay sa daw siya daw. Sige, imong dalhon. Good job. Aman ini. Kuma, yan oy. Ini balik ni mo. Di mo na magdagan ng tuyo. Sige, sige, sige. Ano yun yung part ini ha? Pero nang 1 million na natin. Ay, di ka na. Basta, agin na. Agin na ba? Kailangan mag-adobo ko ka ng atay ko lang. Yeah. Kanina lang. Go. Nagbong. Anak. Nagbong na. Balik siya. Ayaw na. Dito na lang. Bantay ha, basta may mahagbong. Narabay ka hagbong ang duha ka buhok. Pag may mahagbong, war na, goodbye. Kaltas dito, kaltas. Kaltas sa kuan, suhol. Tanogan na kahoy? Ah, mandapit ah. Kakatargod gagmay layo dito sa musulod pa ka dili sa gikatingan mo. Like matupod mo gikatingan mo. Awa na to, gipangalan na. Targod mo gagmay na amo gagmay sigaon kayo. Mana inyo ha? Paghurot. Mana inyo ha? Pag wala ka nang portahan gani. Ang susunod. Kita na kahoy, cute lagi na. Kay angkol mo. Ini hana. Nya kini. Kay angkol mo na tanan dara ka. Bayot mo ng kahoy dyan na. Siya bayot ni yan kuan. Bayot. Yung bayot. Niya. Ano, yung white, yung bayot. Nag-away. Char! Nag-LQ day, LQ. Nag-LQ day ang duha. Grabe naman yung bugang ninyo diri, dagko naman kayo oh. Tambok, kaya mura naman nagtubo. Natubo na ako na din, kaya na ay nanginig diri ah. Sana, oh. Guys, adobong ako ilang sudaan diri ah. Kani din, lami ba ni din. Uy, dali, ito na inyo mo ko. Lami mo mga ko. Kala nila ng pakuha. Dugay na dito. Mao? Na, daga sa. Ito na may nagtuyo ha. Oh, ni pa uli pa man ako ilumon. Ito mo na ako na ilumon. Ha? Humot kaayo. Paku, kami. Sa paku. Di na maglakaw-lakaw na masa. Ako ano, di na naman nakatulong merkado. Di na pa na naman uban-ubanan mo lang eh. Matubay na siya sa unang malit. Mabang eh, dili na ganyan sa pwedeng maglakaw ng siya na isa. Dala ako bitang gina. Uban-uban mo lang sa Dalag yahay. Ginahay. Surya. Hi, si, hi. Surya. Ako guys, niluwag ko. Tulog ko na sa Ambot, dilipet na mo ang inti. Pila ka buhok ma? Mag-harvest ta pero isa ra man ka buhok dili ba tawag harvest dili siya matawag harvest kay isa ra man ka buhok. Ka-cute kaayo oy. Pati manggamayan yung isa diri ah. Alanganin man. Nakuha lang ko isa. Uy, alam din mo bakit din ko ang nagawang ka. Ma. Asa man? Batong? Ako. Sabi mo na, kita. Oops. Oh. Sige na ni pa. Diba, abunuhan siguro ni ma para managko ma.
Abunuhan siguro ni parang Ang nagko. kanang kapay, tapos hindi bunga. Ay kapayas. Pilang bukuha. May gagmay kayo. Pati gani na. Bahay pa na, dugan. Ay namulak man. Oh, namulak man. Di man na mabunga siguro. Namulak siya. Kung nila yung buwan, sa bunga ba ka na. Wala na. Wala, may yun yung ano. Ako nang i-grind primero mo na awani ko na. Yung bunga rin sa buwan ng Nagsabat. Tagan siya kuan diri sa loyot. Sa tanglad. ulay ublok lagi. Kita mo daw. Lami ni abunuhan ang talong ma para mabungag daghan ma ba. Nama na yun, gagmay nga bunga oh. Abunuhan ba? Ha? Buwang. Kaya paano lang na dati? Aman. Ano imong ka na? Paano? Uy, kagamay ini. Perting gamaya kayo oh. Gamay ka? Perting gamaya kay tanan mararag tudlo. Kini gani na. Luoy kay kwaon, amurag sayang kay kwaon. Paano lang sana? Yes. Dagan kay mo kinahoy, mo na siya tanan. Kasi paga. Bunga na pag-chat ga. Pagtsatsaga. Aabot na yan ng 1 year bago maubos. Tag-isa ka, tagduha ra ka buk gamiton kada loto. Tagduha or tulo.